Guys, lo, kayo among dugi nga dako katong husky labrador na mo guys kay namatay siya guys. Maayo pa makita yung lawas ka ganina. Pagkuan na mo, ning kalit lang, tingalam eh. Naunsa di ay ni siya. Aba, di dong. Ara siya guys. Oo, namatay siya guys. Pagawas mo ganina, maayo pa kayo ni siya. Guys, uy kaayo ganina, nagkuhan pa ni sa kuha guys. Naglambing-lambing pa ni na ako. Dili na siya, wala man ni siya gasakit guys. Makita ba ninyo sa kong vlog guys nga. Wala ni siya nagsakit, maayag siya glawas. Kanang dili lang siya mga pila ka adlaw, di siya kayo mukaon. Ano yung anak si Dudong gamay o sige gatapad niya o. Kay palangga ba kay nini yung anak na si Dudong gamay. Agay. Tanawa guys, itaparan siya ni Dudong guys. Kay kuan gini Dudong yung nawag sa papa. Nasibot guys. Nandiyan na imong papa dong. Uy. Yung gitaparan yung papa guys. Uy kaayo. Guys, si Bots guys, namatay na. Dili na tabang may. Pag-upan ni nakuan ba kay humok pa kay siya o. Namatay yun siya guys o, tanawa guys o. So matabang pa ni ba. Guys, si Bots guys. Kana guys o, kanang butanang kuha. Sige kubaan na. Remembrance na niya. Ay. Nadong, nandiyan na papa dong. Wala na papa ni mo dong. Wala na mulaban ni mo dong. Lagi si Dudong gamay guys. Ayan, tonggi ko yung papa, yung gigapos. Wala na dong mulaban ni mo dong. Nansaon man na dong. Ay, Diyos ko Lord, in Jesus name, naunsa man ni si Bots, oy. Wala man ni siya naunsa unta. Sibog na to diri dong, bi. Mamay, diri, Hawa dong, bi. Sibog na to, papa ni mo diri. Kaluoy sa kong Bots, oy. Naura siya, guys, Bots. Nagid ba? Patay na gid siya guys. Ay, naku dong. Naunsa din inyong papa pagkakuan dong. Ano si Dudong guys. Sige na siya tapad sa iyong papa. Nasi siya tapad yung papa. Nara siya guys. Yung taparan yung papa guys. Buting. Di naman na mo tindog imong papa. No, patay na imong papa, uy. Di na mo tindog. Vitamins kinay mo no. Oh, gipainom pa naman ni vitamins kanina, guys. Ay, actually, siya gahi ga, oh. Actually, na siya gahi. Boots. Naluya, ano, ay. Nagit siya, guys. Boots. Naluya sa kong husky labrador, guys, uy. Ang akong adopted na sa kong likod, oh. Anso man na, anso si Boots, di ay. Sige, tabo ka mo man, nadari sa gawas. Yung gawas may ganina, guys. Kaya abi na mo, unsay kuhan sa gawas, kaya nakadunggo kung bana ganina, naday murag gasuka. O to may anak siya nga. Murag si Boots pa, murag ni action og sukay kung ha. Diya, tanawon daw nato mo to, gitanaw ng gawas, may duha diri. Pag gawas na mo, si Boots na pa, di anak o ka nang hagdanan na mo diha ba, galingkod. Naglingkod pagod siya din.
Tanaw pa siya naman, ako pa ganing giana o may anak pa ko buot. Saan sa kabuts, okay, nakabuts, anan. Kuan pa siya nako. Dayon, nanimahog aso guys, kay nakakuan ni ba, nakasimot mi guys, nga baho og aso din. Nagipingot ko sa aso ba, kay padulong nanto ko sa tulog, katulgo na kay ko, kuan ako, naghigda ako din. Mingon akong bana nga, mugawas to taga, kay murag na igadaog ba, ni ting init baya karon bawal magdaog mo to nga. Gawas mi, ubanan ako kung bana. Pagkuan na mo guys, paggawas na mo, natingala, may sibot sa natira ning suksok, tiris kilid. Ano siya diri ganina ning suksok guys, oh. Di ana siya ning suksok. Paggawas na mo pirmero ganina, di ana siya, oh, di ana siya nang naay, kanang pasaka di ana naihagdanan, di siya galingkod. Ako pa siyang gialsa, giana na ko yung katiling ko nga. Naon siya, di kabots, okay ra kabot siya. Wala, okay ra gito, siya kasakit guys, ay. Ingon ani, kumpiyansa po mi, ingon ani mo siya sa una, kay pag dili ni siya ganahan mo kaon, okay rami, kay bisag ka nang gauwag, ana. Kay mubalik ra gyud na iyang lawas mga pila ka adlaw, mga isa ka semana, mubalik ra na iyang ka-alive guys, mukuan ra gyud siya mo kaning mubalik og kabaskog ba mo to nga. Okay rami. Ako pag ini gipakaog vitamins ka ganina guys, ning kaon pa ni vitamins. Nara guys, ana guys, oh. Nara guys, oh. Ning kaon pa ni vitamins ganina guys, akong gipakaon guys. Goy, kita kung kuan. Nya karon na unsa na ni? Boots, patay na jud siya guys, oh. Boots. Na guys, nagnganga gid siya guys, oh. Da na jud guys. Na guys, yung dila guys, oh. Aching. Na wala na yung magkuhan sa kuha guys, kaya magdula-dula sa kuha guys. Ganina, nakita niyo sa akong vlog. Giana pa niya yung kamot sa kuha guys, o giana. Nanguhit pa siya. Abi ito sa akong vlog ganina. Last na day to ganina din. Last ka ganina pa jud, pagawas na ako. Ako pa siyang giana. Karon lang gud totoo, pa isa ka oras. Ngayang anak, o gipukaw siya siyang anak guys. Nadung, pukawa papa ni mo dong. Mura ba ini mo laban niya? Kana mag-awas lang dagol. Kani may mulaban. Tabangan nila si dagol. Kalain na dito yung lawas ato. Ay pag ako nang gipain na mag-herbal ganina. Yun sa papa dong. Awat dito dong. Dili dong. Ito dong gamay. Ito mo giko. Ito yung butang mo. Asa. Awat dong bin. Awat. Na si imong papa dong. Naunsa na ni imong papa dong. Baya na ka papa ni mo. Wala mo laban ni mo. Unsa ka na hindi simot mo. Wala na papa dong. Nagid mabuhi si Boots guys. Sa una mo og kuan. Nagid siya mabuhi. Boots. Kuching. Pumuk pa siya guys, oh. Nagid siya guys. Yung anak to raw, kuwan to. Uy. Nangilak mo siya. Gigi na mo, okay ra si Boots guys, kaya pakaon na mo vitamins. Pag umantog pagka vitamins kanina, libot siya diri siya nagtambay. Pag umantog pagkaog vitamins. Aw, dili. Gitagaan ko si kuan, gitagaan ko nimo vitamins nung namubo ko kuan tanom. Diri na siya daan, diri na ko gihungit niya ang vitamins, gikaon pa niya. Gikaon pa niya.
kung ano niyang papa guys, oh. Pukawa, papa mo, pukawa. Na, pukawa. Iyang pukawan iyang papa guys. Sige, pukawa. Anak, papa, mata, papa. Pukawa, papa ni mo. Ina, papa, mata, papa. Wake up. Hindi na. Pukawa, papa. Uy, kayo. Wala na papa niya. Uy, kasi Dudong guys, nag-uul siya guys. Wala na papa. Hilak ikaw. Hilak. Napatay na papay mo. Kaluoy. Wala na yung malaban ni mo daw. Sumukuan ko, kung habol nga kuan gisik, no? Hmm? Naki mga maugyan na gisik. Wala man ko nung gisi. Katong orange ka bitch ka nang ko na to. Ano, no? Wala na papa. Kaya nakapapa ni mo. Nakabalo siya guys nga namatay na yung papa guys. Wala na papa dong. Kabalo siya guys, ihilak ko guys. Ha? Wala na papa dong, yaan na ka dong. Sabak. Na. Put. Jig. Di na mo mata si Butch guys. Sansaon og kwan, dili na gid siya. Posible kay ba may pakiglawas. Kalit mo. Siguro natay ka nang ipamati ba yun siya ning kuan bitaw ning salo. Hindi ko nagkaon lagi gat, ano? Huwag kayo kinandang ganina ko. Ato pa man yung isang adlaw nagsugod nyo. Kumpensa kay ko wala ra na akong gi-mind kay ingon ani ba po ni siya sa una kanang diginan mo kag pila ka adlaw din. Mga pila ka adlaw na po mobalik na po diyang gana. Ngun ana kapila na ba ito nahitabo mo to nga. Kuan nga di siya ganan mo ko na na ko gaawag siya kay magkuan mo siya ni Inday ko nga simot-simot. Sagdaan ra nako. Yung plastic lagi eh. Plastic. Guys, saan man ni guys, Butch guys, nawala na. Diyos ko lang. May pala sa nanay, no? Pala? Guys, Pala?